Moison mayong gabi niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong katoliko. Ng atong programa karon sa New Creation Servant Community dinigyapon sa estasyon DYRF Radio Fuerza. Atong pasiuna nga pasalamat sa atong manager si Reverendo Padre Felmar Castrudis Fel og ligdong nga atong manager niya. Doon na sa programa, mga tinagsips balang kasulatan nga manindot kayo, daghan kayong pagtulunan nga makagiya nato sa pagpuyo. Anya, sa di pa kita mo sugod, ato ning ablihan sa pagampo. Sagad samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Kinog Diyos lang itong amahan, pinagisangan ni Jesus, kay siya mingon bisag unsang butang nga inyong pangayuon sa kungalan ngadto samahan iyan ang ihatag. Basta maayo ang inyong ipangayo. Lang itong amahan pinagisingan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo nga samtang magtuon mi sa imong mga puong amo kining puy-an sa mong kinabuhi among ipambit subahan nga nagkinahanglan. Losaw sab kami Ginoo sa mga katalagman sa bagyo, mga linog, mga makalilisang nga mga sakit ug labi na sa mga hulga sa gubat sa kalibutan. Ihata Ginoo ang imong malig-on nga pagpanalipod kanamo uban sa panabang ni Santa Maria Birhen namong langitong inahan nga makanunayon nagampo nga naka nimo o Dios og alang sa kalinaw sa kalibutan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Sali pa kita mag-ablis sa mga tema nato ato sa mga pasalamat sa atong mga servant leaders sa New Creation Servant Community. By the way, niasad si Dong Bragayo, Joseph Bragayo from Karkar. Guest ni nato, nagandam sa nagpangutana. O niya, ang New Creation Servant Community, sugod yun, tugkay na, mga 1981, 1982, o panahon pa sa iyang eminensya, Julio Cardinal Rosales. Kamoy nag-agak, o naglingkon sa New Creation Servant Community, o Christian Servant Communities. Yan, saan ini ang New Creation Servant Community? Santo Rosario Pares Chapter. Yan atong presiding head servant, Sister Brilia Albao. Formation Head Servant, Sister Jeneline Labrado. Ministry Head Servant, Sister Maricor Maligon. Prophetic Servants, Brad Romeo Linis. Si Edong Rumi, nga ako kanunay ang giampo sad. Padayon ang iyang may panglawas. O Sister Jezebel Yenes. Ang Kingly Servant, mao si Brad Ree Albao. Priestly and Liturgy Servant, Sister Susan Albur. Community Secretary, Sister Jasmine Arceles. Admin and Custodian Assistant, Sister Susan Albur. Sister Gina Belicario. Worship Ministry, Sister Chasel Lodonia. Music Ministry Servant, Sister Christy Agas. Healing and Counseling Servants, Brad Spirit John Iting o Sister Ida Iting. Prayer Intercessory Servants, si Sister Christy Agas, yang assistant Sister Jennifer Lee. Sa Teaching Ministry, Brad LV Sinita, Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, doong naturon nga ni, way kakulian, manalibdas Ginoo, si Brad Alex Basing, yes ang mga kauban. Temporalities Team Servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. Sa Wish and Means Ministry, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Sa Technical Ministry, si Sister Jacel Lodonia o Brad Joseph Bargayo. Niya Brad Joseph. O niya sa Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Couple Cluster Servant, Brad
Mario Uy, Sister Rida Uy. Sa Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Suasilio. Ang Young Adult Women Servanthood, nangulo si Sister Almira Bilicario. Youth Adult Men, si Brad Reinhardt La Saraga. Yatong special mention sad si Nani Kandar nga nara sa balay tungod siya sa mga gibati is panglawas pero malagsik yapon si mga pagampo sa kalampusan sa New Creation Servant Community. So atong mga pagyukbo, pasalamat sa servant leaders nagpasugda sad ni atong tulumanon nga makailap, malanog o madungog pinagi sa DYRF Radio Puwersa. Yaw pa nato ang atong Engineer Julius Kaputulan sa station tuwa dito si Dong Lapi nga nagatiman sad ramalanog ta. O niya, mga kaigsunan, atong ablihan og doon na dito paybaw nga sa Biyernes, Pitsa 9 na ni sa Agosto, si Father Eric Curaparoko sa Hilongos Pares nangibitar sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter, pinanguluhan ni Brad Adam Amper, nga to presidente sa Cebu Chapter, Catholic Faith Defenders. Ya, mugikan ang team ngadto sa Leyte Friday. Ya, alas 11 gyud sa buntag ang biyahe padung ngadto sa Hilongos sa Rubli Shipping. Father Eric mo welcome unya sa pagkahapon yana kasagaran magsugod din ang atong Open Forum Bible Seminar. Unya sa pagka-Sabado, the whole day seminar, pagkagabi doon ay Open Forums Plaza sa Hilongos gyapon under Father Eric Pares Priest. Si Brad Adam Amper mo'y mangu sa grupo. So mo ni ang atong paybao alang sa taga Hilongos, mga silingang mga lungsod o mga baryo, welcome yan ang adlaw. So Friday afternoon, August 9, niya pagka Sabado, Pitsa 10 na sa Agosto, sugod na ang Bible Seminar, Open Forum proper, niya pagkagabi doon ay Open Forum. So, morning atong may nugdanon nga paybao sa Hilongos, Leyte. Niya, sa di pa sa ta malimot nga atong mga malipayon nga supporting persons, Brad Sulping Algeri giyang kapikas nga kugihan kayo sa pagtabang sa mga kabos o abagsad sa Cura Paroko, si Muchir Buboy sa San Fernando, niya atong amigo si Cesar Lindo nga kanunay nga makita na mo sa simbahan Santo Rosario sa adlawng Miyerkules kay doon naman tayo mauning atong programa New Creation Servant Community. Niya dayon uban sa nato si Brad Julius Lawa sa San Fernando Chapter Catholic Faith Defender Cebu. Si Brad Julius Lawas, kugihan kayo. O gusab ang atong Cura Parokos Monsignor Buboy o giyang kaubam nga mga pare. Ya, uban ini nga atong mga prayer support o ato sang greeting ni Sister Fee Barino ang lagsik kayo o mapabisanon pero very intellectual Pangulo sa Catholic Lee Organization sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Ya, Sister Emily Albano. Ya, Sister Emily Cabrera. Sister Loli Ilaya. Kini mga supporting prayer group. Salamat kayo. Diyos magapanalangin ka nato. O sa dili pa kita mo dawat sa pangutana, na ay usak ka pangutanang gipada kanayon doon na nabay na langit o niya kung doon na langit mabasa ba na sa Biblia? Among nabasa sa Biblia wa pa may nalangit mao ning pangutanang yapon na San Juan 3:3 ingon sa Kristo
way nakasaka sa langit. Gawas ka na kung nanaog sa langit. Pero wa pa din nakasaka sa langit. Matud pa ni Kristo. Sa San Juan 5:28, mabot ang pagpanghukom. Mulanog ang akong tingog, matud pa ni Jesus, mamangon ang mga minatay. Mabanhaw ang mga buutan ug matarong nangandam adto sa kinabuhi ug kalipay nga walay katapusan, lawas ug kalag forever. Ya makasasala itambok sa impierno, lawas ug kalag everlasting, way hunong. Hangtod sa hangtod magpuyo ito sa impierno pagka makalilisang niini ang itang mutuon ini kay puong manis Dios. Dili niya katiyaw-tiyawan, tinuod nga nagisulti sa Ginoo. Dunay langit, dunay impierno. Pero may tungkol sa paghukom, unya ra pagbalik sa Ginoo. 1 Tesalonica 4:13-16, o patingugon makusog nga budyong sa tanang mga prompita sa langit og manaog si Jesus gisapwang sa mga panganod, kuyog niyang daghang mga angheles o makalag sa mga santos. Anha diha siyang pagkanaog, mao nang adlaw sa panudya, mao nang adlaw sa paghukom, mao na nga wa pa diay na langit kay wa pa may paghukom. So mao na nga ang pangutana, aduna ba'y na langit na? Ug asa mabasa sa Biblia. Pero ang nangutana, nagsupak na wa pa. Kaya wa pa may second coming of Christ, and that would be the judgment. Nga mo nang adlaw sa panudya. Wa pa na langit. Manahon sa may tubag na to nila. Ang atong tubag primero na sa Hebreo 9:27. Hebrew chapter 9 verse 27. Masay po. Naingon San Pablo, humans kamatayon, hukman din ng tao. Right after death, there is judgment. Doon ay hukum tinagsa mo nga lang na to, tinagsa nga hukum, individual judgment. O niya, gisigundahan na ni San Pablo pangingon, sa 2 Corintos 5:8-10, kining atong lawas, bayanan rin sa atong kalag. O niya, yan ang paghukom sa tinagsa, ang atong kalag mubiya sa lawas. O ang kalag mo adto dayon sukmana ni Kristo tagsa-tagsa. Madawat nila ang ganti ng walay katapusan, yadtong mga naghimo og nagpuyo sa matarong nga kinabuhi. Pero kadtong mga daotan, itambog sa impierno ang ilang kalag. Tambog sa impierno. So mo ning ginganlan nato og individual judgment, hukom nga tinagsa. Nya doon na ba'y na langit karon? Na, kay nasuwat man. Naas pinadayag 6, 9, nya, pinadayag kapitulo 6, versikulo 9 nga 10. Nga gingon nga, og naablihan ang ikalima nga patik, matod pa ni San Juan Evangelista, propita, og naabli ang langit. Og nakita kong daghang makalag, nga ang ilang mga kinabuhi, nagsunod sa pulong sa Diyos, pero sa kalibutan gipamatay sila. Nagpasad ilang mga lawas, pero ang ilang kalag tuwa dito sa langit akong nakita. Nga nagdaig sa Diyos walay hunong. Mga kalag sa mga balaan, mga martyrs, nagdaig sa Diyos walay hunong, ug nagampo usab alang kanatong mga buhi sa yuta. So di mo do klaro nga, naaday na langit matod pa ni San Juan sa iyang Book of Revelation. Kapitulo 6, versikulo 9, ngadto sa 11. Unya, naabay na langit nga kampuan. Naasad, atong mabasa sa Lucas 16:27. Usa ka tao nga nagkinahanglan pag-ayo, nag-ampo ni Abraham. Pero do kaya naman itong namatay si Abraham. Meaning the soul spirit of Abraham speak to the man. Kaya ningon man ang maong tao, awahan nga Abraham, kaluyin taong ko, kaya doon na po ko'y mga igsuon nga tuwa sa kalibutan nga labihan, kadagag sala. Maimpirno niya sila uban nga ri kanako. Patuin taon ni Lazaro nga mabanhaw mutudlo kanila. Og si Abraham ingon, sabi ni mo, doon na naman dito, tuwa naman si Moises ug ang mga manalagna. Kung doon ay mutudlo na kanila, pinagi ni Moises ug siya mga tinunan, bisan pag minatay mo anhi, mana kanimo, dili gyapon sila mutuo.
Mao na nga ang mensahe ni Abraham nga God shall manifest miraculously how to convert them katong iyang mga igsuon nga sa nagampo nga ilabihan kabadlungon o kinabuhi. So mo ni atong mabasa sa Lucas 16:27. Nagampo si o katong usa ka tawo nga nangalia, nagampo ngadto ni Abraham nga buhi kayong espiritu nga nagigsulti kaniya. Pero dugay naman tong namatay si Abraham. So di mo dunay life in spirit, the souls in heaven. So mo ni ato'y katubag sa pangutana. Yun ang mga santos nga nangamatay ng ilang lawas pero nabalik. O sana ini si Domingo sa Kabatanon nga nagdomingo yung apelido Sabio. Nga doon na dito sila sabot ni Don Bosco pare nga buutan og santos nga naingon ang maong pare makadto na kay kaslangit og palika ko. O to ni balik si Domingo Sabio. Og ningon si Domingo Sabio, pagkatahom padre sa langit, huway mga pong akong maggamit pag-describe sa katahom og kanindot og kalipay nga way sama. Salamat kay Dong. Pero wag ka magpakita na ako. Tingog naman ako. Siya padre mo una nga akong gihangyo sa Ginoo. Nga kung muhangyo kang magpakita ko, kay wa mo kunin mo makita karon, masugot pa ka. Ningon Ginoo, masugot ko, pakita. Pero ingon lang sa gigamyon sa tumoy sa dagom. Ingon si Don Bosco, supak wala kagamay po na di ko na makita. Pero padre mo una gisulti sa Ginoo. So pakita na lang. Pakita, nasalta si Don Bosco nga tos kisame, nadakdak sa saog, nagsigang mata, pero nagpahiyom og nindot kayong pahiyom. Unya ni bangon. Og ningon siya katahom, kanindot sa akong gibati nga way sama. Bisan tuod mo rara og tumoy sinagong akong nakita kanimo Domingo, pero dili na ko ma-describe ang kanindot og kalipay nga way sama. Padre, tumoy lagi na sa dagom. Ya, dili pagid ko ang Ginoo nga imo makita nimo. Unsa ka manindot tagamtamaw na kalipay nga giandam sa Ginoo diri sa langit. Laing santa nga nagpakita, laing balaan nagpakita mo si Santa Teresa de Avila, patrones Talisay. Nga iyang na amguhan to naman siya sa langit, nga iyang gitukod nga kapunungan sa mga mungha wa na mo bansay sa Vigil of the Holy Eucharist. Panos-panos man ang mga manri. Pero gihunong man nagpakita si Santa Teresa. Niyo siya, ayaw na ninyo kununga. Kay usa ka na ka kadungganan para kaninyo. O himaya sa Diyos nga magsudo nga dunay nag-vigil, nagtukaw sa pagampo 24 oras sa Holy Eucharist. Manos-manos man mo, pusa ayaw naghununga. Mao to ang gibalita ni Santa Teresa de Avila nga nibalik yun. So, doon na di langit. Matahumog din ato ika-saysay sa ato pa ang pangutana atong natubag. Doon na langit. Katong pangingon ni Jesus nga, way nakasakas langit, gawas ka na kung nanaog sa langit, wap amunto siya mo saka kanang ascension of Christ. Yang lawas o kalag human siya mabanhaw, human sa 40 kadlaw ni kaya pa siya sa langit. Og nablihan niya katong langit nga nasirhan tungod sa sala niya dan og niba, mo na nga langit na ang nganlan og dulngan niya itong mga nangamatay nga nagtuman, nagpaubos og nilahutay hangtod silang kamatayon, makasuod gyud sa langit kaabli naman. Mao ni nga atong tubag sa maayong pangutana. Unya niya naman atong mga kauban niya si Brad Dudong, usa sa atong mga very faithful leader sa Catholic Charismatic, Dudong Villarta. Nga kada daw masimba niya karon nakatagbuan mo kunya pag guwa gudon na siya nindot sa mga pamahayag. Dudong Villarta uban nato niya sad si ato ni sunudan si Ricardo Rizane. May gabi Brad Sok, salamat. May gabi Brad Sok diri sa New Creation ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa 1 Timoteo 6:6. Hinoon ang relihiyon makapadato gayod sa tao, pag-ayo sa tao kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. Morning mga leader Brad sa mga laing tinuan, mga pastor, mga ministro na
mag-away-away na lang sila tungod silang katigayon, brad, ngay kuan man gusto man nilang magbahin-bahin pero mo nang kuan brad ba mabulgar ang anomalya kung silang simbahan niya na akong mga pangutana brad, tinuod ba jud ning makapadato ning relihiyon sa tao brad? Nga ikaduha, unsa man pagdato sa tao kung pinaagi sa relihiyon? Mao na akong mga pangutana brad sa paling patinaw. May din pagutana ni Ricardo Resane, may tungod sa tekstong iyang ibasa sa unang suwat ni San Pablo, siyang tinunan, Timoteo 6, versikulo 6. No? Abot na nato si Brad Alex Basig, ang atong chairman sa Catholic Charismatic sa New Creation. Siya ay chairman sa Bible and Catechesis, ug siya sa mga kauban. Nakatong tubag ini mao nga kanang paingon ni San Pablo nga ang relihiyon makadato. Ang labing buot isulti gitudlo sa Ginoo ni nato ang relihiyon makadato. Pero kanang pagkadato nga gipamugatan sa Biblia dili nas bahandi mo nang kadato sa grasya. Nga pun-a ang imong kinabuhi sa grasya kay mahimo kang anak sa Dios, templo ka sa Espiritu Santo, o kuna ka sa grasya, dato ka sa saad sa Ginoo nga makaangkon ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa mo nang kadato ang pangita o giagdas Ginoo nga atong huptan pinagi sa atong pagpuyo sa buutan nga kinabuhi niya nikakumpisalta ni biya ta sa tanang mga sala na atas nga life in the state of happiness spiritually. We are full of graces of the Lord. O ng sanctifying grace. Nga matud pa ang sanctifying grace, magkapalipay sa itong kalag. O niya, mahimutang templo Espiritu Santo. Mahimutang anak sa Diyos. O kandidato ta sa langit. Kuna na to ang kadato nga Espirituhanon. 1 Timoteo 6, J.S. ningo si San Pablo, ang paghigugma sa salapi mo'y daghan nga mga taong nakapukan kanila. So daghan nung taong na tungos kadagag sapi, di malimot na unsay gamitan ana, ang labing mahinungdanon nga ang salapi atong ipanghatag sa makabus nga naginahanglan niya atong gamiton sa maayo sa mas pag-support sa mga Catholic missionaries nga tuwa sa ubang mga nasod. Ang hingalan natong ang hingalan nato og Phil Mission. Mga misyonarong Pilipino nga tuwas lain-lain mga nasod i-suporta na sa itong mga dato. Mao na ang labing importante dili kay dato sa bahandi. Kaya kanang imong gi-imply nga mga nag-away ang reliyon tugos ka dato, di lang tam apila na kay masig nagwanad na sin na baka noon ta og dili nang liba ka ta. So di nato na apil tubag kay lain sa na ila sa nang nahitabo pero dili ta maka-confirm ana og dili mayo. So mo to nga atong tubag sa pangutana ni Ricardo Resane unya dong diares dodong doon na ating siya mensahe nga ipalanog nato. Dodong Villarta, one of the very, very active leaders sa Catholic Charismatic. Dong. Ato sa paminawan, Brad Dodong Villarta? Nay imong kaimanan diya, Brad Dodong Villarta. May gabi istanan o labi na sa ato ang pinangga nga Brad Sok nga atong gisaligan gyud sa ato ang mga pangutana sa atong tinhuan labi sa pulong sa Ginoo ba. Dili naman ta ko mo tingog kay na ako'y karats tutulan katol. Pero Bredsok kanang daga ekonomi og karang katinawan katong sa Getsemani ba si Jesus nga nangadji dito gisingot og murag dugo
unsa may katarungan ato nga paningot man siya dugo, Brad? Usa sa mga mahinugdanon kayong mga somewhat interpretation of some spiritual leaders or mga batids balang kasulatan. Nangingon nga, gihulagwelas Ginoo nga katong iyang pagampo, kinasing-kasing yun. Gikan Diyos kay ladman siyang kasing-kasing, gibungat niya ang iyang pagampo. Kay pila kagutlo gikan niya to guyuro naman siya. Taga na siyang makalilisang o mapanamastamason, brutal torture upon him. Niya nakita unsa ka makalilisang nga bisan ang kadtong iya mga gitabangan, gipangayog masakiton. Niya ang uban ni biya o ni talikod kaniya. Ni apil pagsinggit, you are an impostor man. Ikaw nagpakaroon ingnon, ikaw mangingilad. In spite of the fact that he healed them. Iyang giayong ilang mga sakit. Muna nga, ang Ginoo paagas siya siyang dugo. Iyang nalantaw, how many souls to be saved? Nya ang uban wa na pagkabana, di na mo tuog Dios. Di na mo tuo sa pulong sa Dios. Nya nakita niya ang katalagman nga iyang dawaton. Basta kinasing-kasing gid iyang pagampo mo nga ingon nga iyang singot na himong dugo. Pero sa science, doon yung mga doktor na ingon nga na panahon nga with the extreme sa ito pa ang naasi mong kasing-kasing ang hugot gyud nga pagpangandoy pagampo na may tabo nga ang imong nga singot may himong dugo. Pero kang Christ, that was a very extraordinary. That kind of divine pain and sorrow that He suffered from us, gikan nato nga makasasala. Nya naglantaw niya nga in spite of the fact that suffering makalilisang as kastigo niya, iya pong nakita ang daghang mga tao nga walay pagtuo. Dili kan tigong maghinulsol matud pa ni Jeremias 15:6. Nga ang Dios nag-ingon nga ang mga tao nagdagan nga nagtalikod. ang Ginoo nag-apas kanila pero ang ilang paghinulsol gihimo pero wa gid tumana sa pagbag-o sa kinabuhi. So that is the message nga gipangayo sa Ginoo nga kining iyang kasakit tumpasan nato sa tinuray nga paghinulsol, pagbiya sa sala o pagbag-o sa kinabuhi. So, moro to ako'y kapaambit sa imong mayong pangutana, Brother Dong Villarta. Salamat kayo. Nga, doon natin kay follow-up. Una ko mo hatag pug tipik sa akong na pamalandong ana Brad. Mag-announce lang ko din nga natay Life in the Spirit seminar sa Pizza 17 o 18 sa August. Niya kanang Pizza 17 sa Bado man na siya magsugod og alas 2 ana sa Santo Rosario basement. So giimbitar na mo ang tanan nga mga atong mga kaigsuonan binakatong wala pa makatambong og Life in the Spirit seminar. Again, August 17 and 18 sa Pizza 17 Sabado, alas 2, alauna magsugod sa hapon. Okay. Bayan aning kaning kang Kristo nga pagsingot og magdugo, Brad Sok. I think ma-accommodate sad ang pamalando nga when nakita ni Kristo sa kupa mao ang tanang sa mga tao ba nga karon iyahang dawaton so that sa pong sa Ginoo nagingon nga siya mo'y mahimong sa Jesus will become sin for us, no? Niya ang iyahang kuan ato nahibawn mo siya siyang kasakit na. So ang ako nakita nga tingali dili ang kasakit nga iyahang kuanon ang iyahang gikadlukan ko dili ang iyahang pakikiusa sa amahan kay niingon man si Jesus nga ang amahan ug siya wa gid siya biyae sa amahan tungod kay yung gibuhat ang kabubuton sa amahan niya karon kay ang sa maanha naman niya siya naman ang mahimong sa
Suma sa Isaias 53, maingon nga diha kaniya gibundak sa Dios ang silot sa saa ba. Unya kun ang saa ug ang Dios di magid magkatipon, mabuwag gid ang Ginoo gikan sa sala. So kung ang naa na saa ni Kristo ang iyang gikurugan, iyang gisingtan og dugo, mao ang nga ang amahan mo palayo kaniya sa iyahang pagkatao, mo palayo kay siya naman ang mahimong sala. O ang ato pang maingon nga sa dito sa cross mismo si Kristo niingon siya, mahan ko nganong gibiyaan mo ako. Kay the moment nga si Jesus mao na gid ang sala, mo na gidakdakan sa silot sa sala, makaingon siya nga murag gibiyaan siya sa iyang amahan. I remember si Father Polinar naghatag og nag-testimony sa iyang sa usa ka prayer meeting. Nakakita siya vision, ang iyang vision nakita siya krus unya na si Kristo, unya nitupad sa kalibutan ba, ug ang kalibutan biyanay hugawa ba nya sa diha nga nagtupad na ang duha, ang cross ug ang kalibutan, daw gisuyop sa kuan cross ang tanang hugaw sa kalibutan ba, og nakita niya nga si Jesus mo nay hugaw kay tan-awon diha sa cross ba. That was a vision, gift, one of the gifts of the Holy Spirit ba, ang vision nga giingon ni Father Polinar. Og kato siya di gyud ko kalimutan, ni patik yung nagbayan ako nga ang Ginoo ba siya kiniangkon sa atong kasalanan ba, o kay siya may niangkon sa katong ingon ako nga Isaiah 53, gibundak sa Ginoo diha kaniya ang kapungot sa Dios sa sala ba. Bradsok, mo na akong kuan pamalandong anak. Salamat kay Brad Dodong Villarta, one of the leaders sa Catholic faith, gining atong charismatic. Og dugay na sila kayo nagsugod, Brad Dodong, padayon gyud nga ligon o mapambiton sa uban. Salamat Brad Dodong Villarta. Niyaman si Brad Alex Basig, ato ning pagtagad kay dako-dako gining Biblia yang ialsa. Ngayong gabi mga igsoon, ngayong gabi Bradsok, ug sa tanang nagsunod sa atong pagtulunan sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Manay nga akong pangutana Bradsok ba about ining kuan treasure ba kay namo kay kuan diri si Jesus ba nga katong batan-on nga buot mo sunod niya ningon nga magtutudlo unsay akong angayng buhaton aron maangkon ako kinabuhing dayon. Ningon din si Jesus nga tumana ang mga sugo. Nya ningon ay batan-on nga ang mga sugo akong gituman nga kuan, ningon si Jesus nga dili ka magpatay, di ka mangawat, nya tahura ang imong amahan ug inahan. Nya kuan mao ni nga mga sugo kay ang gitamdan ba nya. Nangutana siya nga kuan gyud nga ningon pag si Jesus nga kuan ba nga unsay makahingpit, kay ningon din si Jesus nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan og kuan kuno gihatag sa mga kabus og sunod kanako. Mani ang akong pangutana Bradsok ba nga unsaon man natog sunod og pananglitag wa nagyud kay nahot ba nga magpangayo na malangka magsalig ka sa uban ba nya murag mahimo sa tang sagbot sa katilingban og dita wa na tay bahandi nya diri sad sa kuan Sirach Bradsok 35:8 pahatagon man ta og kanang kuan sa kuan ikanapulo nga kuan sa atong abot nya ug wa na kay kwarta unsa may atong ihatag Bradsok nga nahurot na maghatag nga sa 2 Corinto 9 ang pagtulunan ni San Pablo ningon siya nga kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sa sumala sa iyang kuan kuno sumala sa iyang abot nya dili magbagut-but kuno nga magbagulbul ba may murmuring kinahanglan malipayon kuno kasi mong paghatag. Manay nga Bradsok nga mga pangutana niya ang hait kayo nga karaan nga pagtulunan kang Malakias 3:8 nga ningon gid siya nga
Are kamo kanako dada ang tanang ikanapulo ug gihalad dinyo sa templo kay paablihan kuno niya ang floodgate sa Bihibin kay ang mga tao kuno mga pari sa unang panahon nanikas kuno pinagi sa paghatag sa ikanapulo. Palihog og subay ni Bradsok nga ug pananglitag magkalisod-lisod ta mahurot na atong kwartag hatag nya magkalisod-lisod ta di sa tagatabang sa uban. Nya mo ni nga niingon magid siya nga pagbaton kamo sa Lucas ni sa pagbaton kamo mga higala pinagi sa mga bahandi ning kalibutan karon inig kahurot na makadayon kamo sa puloy-anan nga dayon. Palihog ka ni Bradsok. Salamat kay Brad Alex Basik. Unang pangutana, may tungod niya itong datong ulitaw. Matod pa sa dato, suri ko sa iling dapit, da akong pahandi, tanang kalipay mapalit na kong sapi akong ibayran. Pero wa magko'y kalinaw. Wa magko'y tinuon nga kalipay. Po sa kinuon siya kung buhaton na kong malangit. Mateo 19:27. Ningon si Jesus, dong, kung gusto kang malangit, tumana mga sugo. Yan i-challenge pag yun, ihagit pag yun ang maong matanon, kung sa man ang mga sugua. Manang iningon si Kristo, tahurang imong amahan o ginahan. Dili ka magpatay. Dili ka mangawat. Dili ka manapaw. Dili ka maghimo o mga buhat nga dautan sa katilingban. Although, wa tiwasan ni Kristo pag narrate ang napo kasugo, pero nakita sa maong matanon nga sugo gyud commandments gyud written in the katong duha ka papan nga bato. Niya ningon man ang maong dato nga batanon, salamat kay maestro. Kanang tanan natuman ako. Dahil ni ingon ang Ginoo kung tinuod na kanang tanan nimong katigayonan ibaligya. Ang halin ipanghatag sa makabus. Dali sunod ka nako. Kalit man italikod ang maong batanon, wag mo namilit. Kaya Ginoo nagsukod niya, what kind of love does man have? Kung sa mga mata nga sigugma ang naas kasing-kasing sa tao, niya tuntawa na, not truly that he loves Christ, not truly that he loves to be righteous. Ay, iningon na yung Ginoo tanawara, pagkalisod gyud sa kadunahan, nga makasud sa langit. Masayon pa, nga ang pagsuod sa mata sa dagom kaysa pagsuod sa datong ito sa langit. By the way, kanang dagom, dili na literal lagi pasabot, kanang ipilot na ito ba? Dito sa Jerusalem, sa Galilea, doon ay dapit. Nga ang iyang porma sa pultahan, morag dagom ang mata, pero dako. Makasuod gyapon ang kamilyo, pero imong itud pa kayo sa bus, kuhaon po ng karga. Sa ito palisod pagsuod, dili sabton nga literal tong iyong Ginoo nga masayon pa paglusot sa mata sa dagom ang kamilyo kay sa dato nga makasuod sa langit. Ang dato nasgutan sa atong Ginoo San Lucas 8 nga ingon na Ginoo, doon ako'y makauban mga apostoles, suhuli sa silang kahago. Nya dihay yung mga babae nga nagpakita silang mga kinasingkasing ang paghatag. Sa lapi, muna nga natandog sa sila sa gisulti sa Ginoo. So muna nga ang datong ulitaw, specifically the challenge of Christ, para na niya. Kay waman datudlo atong tanang katigayunan ni pamaligya ang tuduan ata niya. Kita na may makaluluoy. So specifically, sukudtos Ginoo sa panghambog sa batanon. Nga natuma niya. Aber kung tinuod yun nga gusto kang malangit, langit may giskutan, wa na sa gabal, sunod ka nako, di ka gutumon, o makadawat ka sa mga panghitabo, o mga kasinatian nga wa ni mo makita, wa ni mo masinati, when you follow me. Pero yung talikod man, muna ibang Ginoo nga, ang gugmas mong tao, naagya po sapi. Nakaroon ikaduhan ni mong pagkutana, ang 10%. Naiskutan po ni mong Malakias 3:10. Nga ningon yun nga, makahimo ba pagpangawat ang tao sa Diyos? Ang Diyos gikawatan? Oo. Makahimo. Pinaagi sa dili paghatag sa ikapulo.
Nakaron ang ikapulo unsa man to'y katuyuan na to? Ang katuyuan niya itong ikapulo sumala sa Numeros 18:20-21 alang tos mga pare nga Levita, Levite priests. Kanang Levite priest mga kaliwat na ni Levi o Levi nga hilabyan kaligdong atong tawhana mo na nga gihatag sa Ginoo. Tanan nimong anak nga lalaki mahimong pare. Pero ilang pare magbinyo man yan to. Way sweldo sa templo. Ya, wa say ingno nato negosyo sa gawas nga magpadalag kwarta pag negosyo pero sila mo kumkum ang mga Levites. Nothing. Wa sila sweldo, wa sila panginabuhi sa gawas. The only thing ikabuhi nila o sa ilang pamilya 10%. Kakadtong ikapo ihatag ni sa paring Levita. So ang gitudlo na sa Ginoo nato mano to mong gikutlo 2 Korinto 9:7 ngadto sa 9. Ayaw paghatag ngadto sa imong amot ngadto sa templo sa Dios kung magbagulbol ka di na dawatos Ginoo. Basta muhatag ka sumala si mong gusto according to your will and desire. Pinanino nagpasuna may ipasyonahan na ni San Pablo kung muhatag kagamay garamay sa di mo muhatag sa Ginoo, muhatag kag dako-dako sa madawat nimo gikas Ginoo. Pero buot depende sa atong kahimtang. Kay mga kabos mo gani kahatagan sa ibaw ng Ginoo nga sila dawaton gyapon niya ang ilang pagampo, ang ilang kinisingkasing nga pagsimba kaniya o bisag dili sila kahatag. Pero kadtong makahimo kanang imong kabubuton nga wa ka magpagulbol sa imong paghatag. So ang gipulis Ginoo mo ang love percent nga sumala sa imong gugmas Ginoo. Dili ka nang maglantaw ka kanunay sa imong nahalin karon yuta ba sige nagkag-arithmetic diri pila man ang 10% ini mo na nga gi-discourage nas Ginoo kanang butanga kundili ang love percent. Mo na atong tubag sa kaduhang pangutana ni Brad Alex Masig. Salamat kayo Brad Alex. Nya atong paminawon si Ken. Maayong gabi, Bradsok. Aray ko sa Rock 30 City, Bradsok. Kung pagpalabi kag kaon, masakit ka, kung nimuon mo kini sa tanang panahon, kanunay kang sakitan sa tiyan. Ang kaulit nakapatay sa daghang mga tawo, likay kini o mutaas ang imo kinabuhi. Masakit di ka basta magsigi kag kaon, Bradsok? Mana, Bradsok? Ang buti pa sa buti ha, mukaon kita di matawag ka patay ta. Pero moderation kana bang kasarangan. Dili magsubra kay magbutirik na atong tiyan watay kalibutan. Nga padung na ngadto sa taas og dugo unya sugar nya magtagbo na duha so sa atong kasing-kasing nga sa atong heart o sag kining muabot tayo nanginganlan na tog heart attack. So, dali tang mamatay. So, kaon lang ta, sa kaon kag karne, pero in moderation. Kasarangan lang ba? Nga dili manubra. So, mo na ang latid ug lagda sa nga gidawat sa Ginoo. Oh, niya ba na itong pinangga kay amigo? Ha? Oh. Mo na nga, lipay kita, ito na yung pagkakpakan, ito na ihatag ni Brad. Yes. Oh, Brad, good Mayang gabi. Mayang gabi, Bradsok, ang modern apostle sa Ginoo ug sa tanang naminaw. Nandani sa office sa New Creation Servant Community. Ako, Bradsok, kanang Bradsok, kaning duha akong pangutana, Bradsok, kanang reaction na sad ni sa ako bang nadunggan sad bang nakita abot sa YouTube kaning primero Bradsok kaning kami tawong generation sin kanang moabot og fourth generation usa man nga klaseng sala Bradsok unya naba sa fourth generation nga sala diha nga moabot pag fourth unsa man ang klaseng sala Bradsok unya unsaon lisod ko na pagtangtang sala Bradsok tinuod ba unya kanang panlitan upat niya ang ikatulo nibalik yun sa Ginoo himusol lisod ko na magpabilin gyud mo kuno Bradsok
ang sala gikan sa una patinaw ko na Brad Sok, niya ikaduha Brad Sok kaning Sabat Brad Sok, nagpasabot ba ni Sabado or papahulay? Sabat, mo na akong pangutana. Kay niingon magod dito ang Bishop Prabagyod Brad Sok, niingon Brad Sok nga you can never read in the Bible nga ang adlaw papahulay Sunday, it's Saturday gyud niya. Ang simbahan na kuno Katoliko nag-change na gikan sa Saturday nga to sa Sunday. Palihog Brad Sok kay kung papatinawan ni mga butanga Brad Sok. Hello, kinsa man ning tawag na to? Besok may gabi, nagprograma rin ka? Programa ko di ni live. Kinsa man eh? Pat Alboro sa Elin. Alboro, Fred Alboro. Pat Alboro, Pat. Paterno Alboro. Doon na kayo punta na Brad. Nagprograma ka? Yung programa ko, tawag lang niya ko sa baha. Huwag ako ba yung tawag niyo? Thank you. So, ang imong pagkunta na una, Brad, mo ng fourth generation. The continuing penalty from the first, second, third, and the fourth. Nga, diyan na magsugod sa Exodus 20, 3, 4, 5. Ngayon ang Diyos, ako ang Diyos manaylain. Ayaw pagsimba og laing Diyos. Ayaw pagbuhat o mga sinalsal linilok, aron pagsimpa ni ana. Kay kung maghimo ka, ihatag na kong kastigo. Gikan sa primerong kaliwatan, hangtod sa ikapat nga kaliwatan. Now, una, ang ipasabot sa Ginoo diha katong mga idols. Naman sa Leviticus 26:1. Ako maligutgut kung maghimo mo og mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Unsa man mga larawan sa Diyos-Diyos? Doon na yung mga pangaan. Nasa 2 Hari 23:5, 13. Ang mga Diyos-Diyos, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, Astaroth, mga planeta, mga bituon nga gisimba sa mga tao, mga Diyos-Diyos na. O ako nang silutan ang magahimo pagsimba mga Diyos-Diyos kay unsa may Diyos-Diyos, nothing. Supak na, way tinuod nga larawanan. May kag Baal, kinsa man ang Diyos kag Baal? Well, nothing. So mo na ang gidili sa Ginoo. Pero Ginoo baya, wa tingali matikod ning atong ubang mga kaigsunan nga non-Catholics, nagsugo na sa Exodus 35, 18-22. Ningon ang Ginoo, Moises, magpabuhat kag linilok o sinalsal nga larawan sa kirubin. Imong gamiton pure gold. Ya sa akong holy tabernacle, kahon nga katong balaang kasabutan, kahon man to, ibutang mo si kakilid kay na ako diha. Ya dadaan niya sa akong templo. Sa Jerusalem, there was only one temple. Ya dito, by the way, naana sa Ezekiel 41:18-22. Dito sa templo sa Diyos, Jerusalem, dako kayong altar, larawan sa balaan nga tao, larawan sa kerubin, larawan sa simbolo ni Kristo. Nya gipahinumduman sa Ginoo na sa Ezekiel 28:8, tahura na, that holy place you must always pay respect. So ang mga larawan gipahimo sa Ginoo, tahuro na wala na to simbaha ingon nga Dios. Nasa New Catholic Catechism, paragraph 2132. Naingon dito nga, kung mag-ampo ka tubanga sa altar, ayaw isango gihunong sa larawan ng imong giatubang. Ilahos sa gilarawanan ng mong Diyos. So, mo na gitudluan ta nga kung nailarawan sa mga santos, doon na tayo due respect. Pero ang atong simbahon, gitagan na to sa mga pagdaig, ang gilarawanan, yun ng mong Diyos. So, mo na ang primerong tubag sa pangutana ni mo. Brad, ikaduha ang Sabat. Unsa man ang Sabat? Igpapahulay man ang meaning ana. Ang Sabat. Sabados kinat sila. Tanawan ni mo ang dictionary, what is Sabbath? Day of rest. For the Jewish people, the day of rest is Saturday. For the Christian, the Sabbath is Sunday, the day of resurrection. Yan naman sa Balaang Kasulatan sa Hebrehanon 4:8. Nagingon nga kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Gipahunong man sa Sabado, way nakatuman. Nasa San Juan 17:19. Unsay pong Ginoo, Moses crafted laws upon you, but you did not obey. You do not obey the laws. Nya sa Nehemias 13:18-19, ang inyong mga apuhan way nakatuman sa adlong ipapahulay.
sa Exodus, Ezekiel 20, versikulo 20-21, bisan ang inyong mga batan-on way nakatuman. Sa ang kuan yun, bugat kayo, ang Juan 17-18, way nakatuman sa inyong mga balaod. Kay bugat kayo, igpapahulay. Asawa sana sa Exodus 21, 41 ngantos 45, ningong Ginoo, kang Moises din dili ni Ginoo pili nagsabado, patiya ang tanan nga magbuhat bisag unsa sa adlaw ng ipapahulay. Bisan paghaling og kayo, magpasaan ka, patay. Ang imong lakang ipon nimo, dili gyud sobra sa ka kilometro, subag jutay okay ra. Patay gyud. Mao na niingon ang Ginoo, way nakatuman ini. What is the meaning of way nakatuman sa balaod? Doon ay Latin word ana, ubi ratio legis sisat, lex sisat. Kung ang kahulugan sa balaod na hunong, pahunungon ng balaora. Muna gipahunong na sa Ginoo kay mismo gud siya sa kabuang na sudlag yawa pagyod, diya sud sa templo. No, excuse me, sud sa sinagoga, dili templo. Kaya saan may templo? Mura nagkapilya na to. Kiyayo ni Jesus ang usa ka tawo gipuyag yawa. Suko kayong nagbantay sa sinagoga nga Hudiyo. You are violator of the law. You are impostor. Tiyaw na bugal-bugalan pag yung Ginoo. Ya, doon na pa'y batanon, dako na lang 35 isa nagkamang, di ko kalakaw. Ngayon si Jesus, unsa may akong buhaton ni mo dong? Ginoo nga makalakaw at ako. Tindog. Pag tindog, lakaw, nakalakaw na. Sabado gyapon. Ingon mga Hudiyo, dili ba doon ay unom ka adlaw nga magtrabaho ta pero kining Sabado igpapahulay nga nung imo man naghimo. Nilingi si Jesus kanila, sige sulti Ginoo, naibaw mo. Karong adlaw Sabado nga ako nga mahan nagbuhat. Ako sa nagbuhat. So dili sa Sabadista ang Dios amahan, dili sa Sabadista si Kristo. Ug iyang ipahunong. Ang Dios nagpahunong sa Sabado, Sabat. Kaya ang Sabat kaniya do sa turniman. Ingon sa Oseas 2:11, pahunungon ko ang iyang mga Sabado. So that was the command of the Lord. Kung natong basahon ang Ezekiel 12:25, ningon na Ginoo, doon na ko'y gisugo, doon na ko'y isugo nyo, tumana, ayaw langana. Yan yung siya, pahunungon ko ang inyong Sabado. Sige na, pahunungon, dili na padayon. Ano naman, naghisgot naglaing adlaw. Sa mga adlaw, na sa Leviticus 23:39. Ningon ng Diyos, ang unang adlaw, maong labing usa ka solemne nga ipapahulay. Way buhaton nga himuon nini og tigom sa pagsimba himuon nini unang adlaw. Ikapito man ang adlaw ang Sabat. Kaya ang atong kalendaryo tanawa, di ba? The first day is Sunday man. So the seventh day is Saturday. Nya pahunungon na kay way nakatuman. Unya nagisgot naglaing adlaw. Sa adlaw, adlaw sa pagkabanhaw. Naa sa San Mateo 28:1 sa kahubad from Greek. Gika sa Greek hubad og Benicia. 28:1 say po, sa talitapos na ang adlaw ipapahulay nga Sabado, misubang ang bagong kahayag sa unang adlaw. Sa unang adlaw, Domingo, nga mao ang lain nga ipapahulay. Siyang puli de sa Sabado nga Sabat nga wa gyud nakatuman, mao nang bagong ipapahulay ang adlaw sa Ginoo. Marang Domingo, mo ni gipuli. Mo nang sa balaang bagong tugon, wa na ang mga apostolos way na mahulay sa Sabado. Domingo na. Again? 28:1 San Mateo. Nya sa kining San Juan buhat 20 versikulo 7, kada Domingo unang adlaw ang mga apostolos nagtigom sa pagsimba, nagtipik-tipik sa tinapay ug naghimaya sila sa Dios. Domingo na ang ilang simba, not Saturday. So mo na nga doon ako'y pangutana sa mga higala natong kaliwat sa mga Hudiyo, di nato nanganlan ning mga bagong mga nag-unong gyud sa Sabado ba. Nga akong pangutana, mabalhin ko og Sabadista. Basta katubag sila sa kong pangutana. O saragod ka pangutana, di duhaon. Asa mabasa sa Biblia nga human mabanhaw si Jesus, doon ay apostol nagpahulay sa Saturday. You cannot find that. Bisan sa buhat 3:6 nga nangguwa ang mga apostoles, kaya nagita sila dapit sa pag-ampo, adlaw tong ipapahulay. Pero wa giningon nga
ni pahulay sila nangita lagdapit sa pagampo. Never after resurrection of Christ that there was an apostle who rested Saturday. Never. Domingo naman. Kung basaw na ni mong Juan 20, 16 nga 26, Domingo, sirado ang mulawak. Kay dito nagtigo mga apostoles, mi lusot si Kristus bungbong paril. Wa siya mga bli. He has a body. Pero nakalusot siya. Domingo, shalom. Peace be with you. Muna, mga tigom sa mga apostoles Domingo na na-present si Christ. So mo na Domingo gyud ang ipulis sa Sabado. Kay wa nay apostol nga nagpahulay sa Sabado after resurrection of Christ. Sunday na. Muna akong tubag si kadua ni mong pangutana. Okay? Ha? Bisa pra bagay ni sulti, you cannot find a verse in the Bible nga Domingo ang ipapahulay. We will answer that. Kanang ilan na gamiton sa mga SDA nga you cannot find from the Bible, from Genesis. Patiwasa sa ko. I am quoting him. Gikan sa Genesis nga do sa Revelation, you cannot find the word Sunday. Ngayon yung gibandayan. That was said by a priest and a bishop. Yes, ang pong Saturday di mo mabasa. Ang pong Saturday di sa nimo mabasa. Ang Sunday sa di mo mabasa. Pero mabasa nimo ang adlaw, unang adlaw sa simana. Nga mao ang Domingo. Domingo man na ang pituk adlaw simana unsa man na Saturday man na sa atong kalendaryo. Pero gipahunong ang Saturday kay Domingo na ang atong ipapahulay. So, mao na ang atong tubag katong quoting from you have known nga dunay pare o bispo nga ningon nga gikan sa Genesis ngadto sa Revelation di ka kabasag Domingo. Yes, Domingo. Pero unang adlaw magkabasa ka. What is unang adlaw simana? Domingo. Kay kanang kalendaryo na way man na. Kaya atong kalendaryo nagsunod ini Julian calendar. Kinsa man nagbuhat ang kalendaryo? Julius Caesar, emperador. Ikaduha mao ang Gregorian calendar. Kinsa man naghimo ng kalendaryo? Papa Gregorio. So nawalhay ang mga kalendaryo. Pero nahibaw nga ang igpapahulay sa mga Hudiyo naigo sa Saturday o gipahunong na sa Ginoo. Siya nagsulti. Asa mabasa? Na sa Isaias 14:24 ang akong gisulti tinuod, dili bakak. O akong gitinguha tumanon. Usaw na pagtuman? Ezekiel 2:7-5. Niyong Ginoo, kung magsugo ko, ayaw langan na pagtuman. Yan yung mga Ginoo, pahunungon ko ang iyang Sabado. Ginoo na ganun nagsulti na, kinsa man itong masupak. Where can you find that the God that we have is a liar? Di ka kita niya na. Niyo siya, pahunungon ko ng Sabado. Ya, diha dayon. Ya, naday pahunungon nga padayon nun. O, yun ang padayon nun, that is your will. It is not the will of God. Okay, sa pamay ito. Unang tanan, pasalamat sa atong mga kaigsuunan nga nalimtan nato pagpasalamat kadtong naminaw nato sa lalaing mga dapit nga makadungog sa DYRF Radio Puwersa. Salamat nato Father Filmar, ang atong manager sa DYRF Radio Puwersa, yang atong engineer technician nga ni agyod si Brad Julius Kaputulan. Dudong lapis sa station DYRF. Ya kaninyong tanan nga ni kuyog nato, pasalamat. Unya atong panihuhaon kutos mahimo ang pagdaig sa Dios. Dili ang kutos mahimo himuon ginato kay modaig kita sa Ginoo, magkaduol ang Ginoo nato kanang ni kaput natong kanang octopus. Masabi din sa octopus dong? Ha? Kugita. Kamot na sa yawa nga igunit gyud na din natabuhian. Lago na sa Ginoong kugita. Unya makagawas ta. O atong paninghuon, the choice is now, not tomorrow. Ang pagpili nato karon dili ugma. Ano man? Huway may imong pilion ang mulabayra o ang permanent, everlasting. Nasa 2 Corinto 4:18. Ang tanang butang nga makita mulabayra, ang dili makita walay katapusan. So mo na ulipon ta sa bahande, ulipon tag babae, ulipon tag laki, that is passing. You should not be enslaved to that. Kay mulabay raw na. Ang atong padayonon kadtong dili mulabay permanent. Kinabuhing dayon.
kalipay ng ulay katapusan. Mubura ato kinabuhi. Nasuwat gina. I was experiencing many brim of death. Tayo matulo. Diyan na ko sa ngilits kamatayon. Ang labing uhay katong giguroy ko sa motor, gisud ko sa laom. Yan, igo mga ko sa ligid ay. Di mo kumutuong na igo ko. Ano man mo kung buwa man mo buwak ako ngo. Pero ang laptop, ang CCTV, di man mamakak. Tanawa sok, open. Ang ligid res kong ngo, dako kayo. Dahil nato ihog san. Ato ibalik na masuunin mo. How can you explain that? Nako, I'm sorry. I cannot explain it. Ganun nga mambuwak ako ngo, pero tindag ko sa ligid. Ganong garas mo ko sa kumbukton ng na damage na ako. Ha? Oh, that is the latest. Igo, nasa kuan laptop sa CCTV makita. Oh, pero sa CCTV diri gyud ang ligid sa kung So ningon ko, I was in the brim of death kana panginitness kamatayon ba. Ya ningon ko sa kugulingon, kakuyaw maggipahibaw ko sa Ginoo, kalite ko ano kung kinabuhi. So kutos mayo pakigsuod ko nimo Ginoo. Pinagi sa pagsangyaw sa imong pulong, pinagi sa paglikay sa sala, ug doon ako sa sala, biyaan ko na. Bisa magantos ko sa kalisod, I will not steal any money from other people. I would be happy calling upon Him. Muna nga, ato nang hinumduman sa itong kinabuhi. Usara, ang atong kinabuhi, mubura kayo. Doon natin mga pasalamat niya na ning uban, kay sa Diboy Arep doon naman tayo programa gyap kanunay. Salamat ninyong tanan. Brother Alex, si Ricardo Siani, ug yung atong amigo si Barboy Boy Iting? Oh yes, di man talaga ko kay nga ni mo rin boy. Oh. Og si Dudong Bilyarta. Og mga kauban nato. Salamat. Tagbota po ning atong tulamanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Dios magapanalangin kanato og grasya nga kinahanglan magpaduol kita kanunay sa Ginoo sa atong pagampo, sa atong pagkalawat sa mga lawas ug labos tanan paglikay sa sala. Once we commit sin, mortal sin, we drive out Christ in our soul. Gipatira na tong Ginoo. Patira na to. Pawa kung magasa tag mortal. Yang mamatay ko karong gabi na ako sa mortal, I cannot renew. I cannot plead with the Lord. Please, give me a chance even 1 minute to repent when I will be alive again. No! You're already dead, so no chance. Muna nga di na to titiaw ni. Ako di gyud ko mo tiyaw-tiyaw. Kay kapila na ko diha sa ngilits kamatayon. Ang wanyo hibaw katong nadamagan ko ang akong motor nadamagan. Ya, lagpot ko sa taas. Ya pag-dive nako, nga ako yung nag-una. Ha? Kagay ko na akong helmet. Wala ko ibuot. Musakan ako 1980s. So mora ka, I am so free of brim of death. I know anytime God will call me. So I always share with the people, do not be enslaved by Satan. Na kay sang mortal, kumpisal na, biyain na. Kay kalit kayo. Lumalabay ra ng kalipaya. Ang giandam sa Ginoo everlasting, that is forever. Nga di na ta kasa, di na ta matigulang, di na ta mamatay, kuyog ta kanunay forever and ever. Mahuman pag ihap ta ng baas sa yuta. Nungka nga mahuman atong kalipay sa langit. Kay that's forever. Wa na, kay na matagutumon. Nya ang tuwa sa impierno, that's forever, everlasting sad. Mahuman pag-ihap ng baas, tibuok kalibutan, nungka nga maihap ang atong panahon nga tuwa sa impierno which is forever. We have to realize that. Kay, you know, you listen to me, mga listeners sa gawas, wata kibaw, ng ikatuog na to, ibuka na to sa itong mata, langit na. Pero masipya ta, ibukas itong mata, pero ting hayaga, kay kayo sa impierno, gitusugbat ha. That is forever. I am not telling lie. I experienced death, almost death. I was almost dead already. Pero God is so happy looking at us, serving Him. Manamulipay siya, kanato nga, alagad ta kaniya. Dagang salamat, may gabi istanan, balik ta, studio.